Panultihon 28. Ang taong daotan, mudagan bisag walay nagukod kaniya, apan ang taong matarong sama kaisog sa leon. Kung ang nasod nagpakasala, magsigi kinig ilis-ilis o pangulo, apan mahimong gamhanan og mulungtad ang usa ka nasod, kun makabaton kinig mga pangulo nga maalam og may hustong panabot. Ang tawo nga anaa sa gahom, nga mudaog-daog sa mga kabus, nahisama sa kusog nga ulan, nga mudaot sa tanang anihon. Kung wala kay pagtamod sa balaod, dapig ka sa mga daotan, apan kung mutuman ka niini, batok ka kanila. Ang daotang mga tao wala makasabot sa hustisya, apan ang nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, nakasabot pag-ayon ini. Maayo pa ang kabus nga dili limbungan kaysa dato, apan daotan. Ang batan-on nga nagtuman sa balaod maalamon nga anak, apan ang makigugoy-hugoy sa mga taong walay hinungdan, nagpakaulaw sa iyang amahan. Kung madato ka pinaagi sa pagdawat og tubo o sa pagpamintaha sa mga tawo, ang imong bahandi mahiadtos sa tawo nga maluluyon sa mga kabus. Kung dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong mga pagampo, kasilagan sa Dios. Daniha pagbuhat og daotan, ang taong matarong ug malit agka sa kaugalingon mong laang. Gantihan gayud pag-ayo ang mga dili sad-an. Maghuna-una kanunay ang mga dato nga sila maalamon, apan ang kabus nga may maayong panabot, mas maalamon pa kay kaniya. Sa dihang makahupot o gahom ang mga taong matarong, maglipay ang tanan, apan kun maoy mangulo ang mga daotan, manago ang katawhan. Dili kagayod mo lampos sa kinabuhi kung taguan mo ang imong mga sala. Isugid kini o paghinulsol o kaluy-an ka sa Dios. Tahura o kahadluki kanunay ang Ginoo ug magmalipayon ka. Pag magahi sa ulo ug mahiagom ka sa kadaotan. Sama sa leon nga nagngulob ug sa uso nga nangitag tukbonon, ang daotan nga pangulo ngadto sa mga kabus. Ang pangulo nga dili maalamon mahimong pangulo nga bangis ug madaog-daogon. Apan ang tawo nga dili malimbungon magmando sa dugay panahon. Ang usa ka tawo nga sad-an sa pagpatay, nagdali ngadto sa iyang lubnganan busa angay siyang pasagdan. Ayaw panglimbong ug mahilayo ka sa kakuyaw. Panglimbong ug mahiagom ka sa kadaotan. Daghag makaon ang mag-uuma nga kugihan, apan ang nagtinguha sa mga butang nga walay kapuslanan, magpabilin sa kalisdanan. Ang tawo nga dili limbungan, magkinabuhi nga madagayaon o malipayon. Apan kung magtinguha ka nga madato pagdali, ikaw pagasulutan. Kung aduna kay pinalabi, kini dili maayo. Apan may mga tawo nga maghimog tinunto, aron makadawat bisan sa labing gamay nga suborno. Ang taong hakob buot madato pagdali, og dili siya masayod inig-abot na sa kawadon. Ang taong namadlong mas kahimutan paunya kay sa taong nag-ulog-ulog. Ang maghuna-huna nga dili sayop, ang pagpangawat gikan sa iyang ginikanan samara sa kasagarang kawatan. Ang pagkahakog naghaling lamag kasamok,
apan ang nagsalig sa Ginoo muuswag. Binuang ang pagsalig sa kaugalingon mo huna-una. Sunda ang mga pagtulunan sa mga taong maalamon aron malayo ka sa kakuyaw. Panghatag sa mga kabus o dili ka kabsan sa imong mga kinahanglan. Tunglohon ka sa daghang mga tao, kung dili ka manumbaling sa mga kabus. Manago ang katawhan kung ang daotang mga tao maoy mangulo. Apan, kung mawala na sila sa gahom, magmando ang mga taong matarong.